Pamatiun ko ang isang yaw sa Diyos. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw. Haduon gayud ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kanila. Ang himaya nagapuyo sa tuyutan. Ang kaluoy ug ang kamaturan magatago, ang katarong ug kalinaw maghagkanan. Ang kamatuoran mo gitigikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw ikan sa langit. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, o ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, o ang kaluwasan diha sa iyang pag-aari.